mga employee gikan sa Israel himuon nilang tax collector unya ilang pangolektahan og kwarta tong ilang mga kadugo nga Israelita. Nasabtan ko ninyo unya ang pinaka problema kay mangolekta sila kwarta patungan pa dud sa tax collector. Ibutang tag 20 ang pangolekta sa kada balay himuon niyang usang gatos or 80 ngano man ingana ang trabaho sa tax collector mga igsuon, mga traidor og mga limbungan. So karon sa time nga nahimamat ni Zaccheo si Jesus na usab ang kinabuhi ni Zaccheo. Ngano man sa dihang niabot si Jesus atong sa Jericho, excited kayo si Zaccheo nga makita ni Jesus. Ngano man nasabtan niya nga kining kwarta, bisan pag naa siya kwarta, nagpuyo siya sa sala, ikaduha wala siya mga amigo. Mo nang sadyang nakadungog sa kabayan ni Jesus, excited kaay siya tungod sa kadagan sa mga tao di sa kita ni Jesus gamay pagid siya. Pero sa iyang gibuhat ning dagan siya unya may saka siya sa sycamore nga fig tree unya didto nakit-an ni si Jesus. Nganong misaka man siya kay maulaw sa makit-an sa mga tao kay makasala man siya. Pero gitawag siya ni Jesus sa dihang gitawag siya ni Jesus ning adto si Jesus sa iyang balay ni Zaccheo unya nakik-amigo si Jesus adtong makasasala nga tawo ni Zaccheo mga igsoon. Pero atong tayma nausab ang kinabuhi ni Zaccheo sa diyang nahimamat ni si Jesus. Ngano man, iyang gipromise nga Lord, atubangan sa mga tao, tanan nga akong nalimbungan nga mga balay, akong ulian og ikaupat. Grabe, bisan pagkatunga kuno sa iyang bahandi, iyang ihatag sa mga kabos, unya katong natikasan niya, iyang ulian sa ikaupat nga beses. So, lagot pagkasulti, pwedeng mahurot-hurot ang panalangin ni Zaccheo. Pero wato niya kwentaha nga sayang ang kwarta nga iyang natigom pero nasabtan man niya nga katong kwarta nga iyang naangkon pinagi sa sala. Mo nang nasabtan niya nga sayop to. That is why nasabtan niya igsuon nga kining sayang kinabuhi dili gid ang kwarta ang makahatag niyang kalipay kundi ang Dios lamang. Maning kagabion atong nasabtan nga ang pagigugma sa kwarta sayop siya sa unsang pamaagi nga kining maangko na to ni sa sayop nga pamaagi, sa illegal nga pamaagi ikaduha kung di na ta mahimong panalangin sa uban ikatulo kung wa tay panahon sa Ginoo mga igsoon. Hinaot sa atong mga kinabuhi nga bisan pa og unsa kadaghan ang atong problema, unsa kadaghan ang ato ang pagsulay sa kinabuhi kaning ug unsa pa man kaabundansya ang atong naabot, kung naabot na nato ang pinaka peak sa atong kinabuhi nga dato na kita malampuso na kita ato hinumduman nga di gid nato dapat kalimtan ng Ginoo. Ngano man siya ang tag-iyas tanan og naghatag sa nang palangin sa mga kinabuhi. Amen. Atong iduko atong mga ulo upyong mga mata makampo ta. Lord, salamat kay Ginoo sa imong mga pulong ning kagabion. Amahan, daghan mig mga pagsulay nga angkon karon Ginoo sa